nga nag-file siya karon og usa ka proposal. Ang proposal niya paminaw nga magmugna kuno og bag-o nga ahensya aron pagpakgang sa illegal nga droga. Buti pasabot, wag tango na kuno mga kasama ang PDEA og pulihan kini sa gitawag nga Presidential Drug Enforcement Agency. Straight to the point. Presidential Drug Enforcement Agency. PDEA gyapon. Di ba? Oh, Presidential Drug Enforcement Agency. PDEA gyapon ang acronym. Pero may pod. Iusap na lang utang tanan, sir. Para lahi na lang pod ang pangalan, no? O nga naman daw, unsa may tumong na pod. Ano yan? Mo pod na ilang trabaho. Ay na lang ninyo kontraha kay mo pod na ilahang tumong, ha? Mo check sa mga balaod, duga nga existing, o gutanaw nila nga kinahanglan og usabon nila. Pero alang kang Senator Soto, mga kasama, aron kuno ang tumong paligunon pa ang response no sa gobyerno kalabot sa pag-atubang niining illegal nga droga ug narcotics. So unsa may kalahian po ana day Misel kanang iyang i-propose karon sa kasamtangan nga PDEA kay kining iyang i-propose karon mga kasama nga Presidential Drug Enforcement o kining Presidential Drug Enforcement Authority Act. Buot niining amyendahan ang kasamtangan nga Republic Act 9165 or ang Comprehensive Dangerous Drugs Act nga 23 years old na. Straight to the point. Medyo kuan na pod, kaminyo na. Pwede na maminyo. No, 23 anyos na ini ato ang karong RA 9165 nga pirmi ninyong madunggan sa tanang mga reports kalabot sa drugs. Lagi na isumpay nakalapas sa no. Bana siya mga kasama. So alang kang Senator Soto wala daw siya ganahi kay murag kuan ako no, murag kumbaga sa makina pa kagar na. Dili na siya epektibo sama kaniadto kasama. So i-dissolve gyud totally ang PDEA o ang Dangerous Drugs Board. Mao na ang gitumong niini nga balaod nun. Straight to the point. Unya ilawom sa Presidential Drug Enforcement Agency, mga kasama, no? Dunay 5 ka bureau nga himuon. Una, dun na kunoy grupo, ito na lang simplihon grupo, nga magtutok sa anti-drug enforcement. Naapoy magtutok sa anti-drug prosecution. Naapoy mututok sa anti-drug prevention, sa anti-drug rehabilitation, anti-drug policy formulation, guidelines, and procedure. Morning 5 ka mga bureaus kasama nga tutukan sa kuno galing makapasar kining presidential or kining gitawag niya mga kasama nga bag-o nga Presidential Drug Enforcement Agency. Unya ang nakalahi manggudaw aning iyahang proposal is ilawom na gid ni direkta sa Office of the President. Unya ang presidente mismo mo'y mo appoint sa secretary. Ang pondo syempre gikan gihapon sa DBM o sa PDEA mga kasama. Kay nga naman unsa man di ay nahitabo unsa paglantaw ni Senador Soto unsa man di iyang nakita ang sipiat sa kasamtangan nga PDEA. Ang ato daw kuno nga anti-drug efforts sa kasamtangan mga kasama nagsige na lang daw focus sa mga enforcement, no? Samtang napasagdan kuno sumala pa ni Senador Soto ang prevention o ang rehabilitation. Nga dapat unta, doon na po'y dakong papel ang Department of Education o ang Department of Health mga kasama kinsa sa pagkakaron nagpabilin sa gihapon nga underdeveloped sumala pa ni Senator Soto mga kasama. Kay kasagara manggudaw karon basta moingon kag PDEA pulis dakpon dayon. Ana manggid na, dakpon, posilo na. Ana manggid na, mga baybas, whatever.